kaninyo unta masabot. Ibuka ang mga mata o tanaw sa palibot. Ako nang hinaot, kaunta kini mo abot sa kinalagman sa inyong mga buot. Ang atong palibot ay gustong ipaabot. Kuso-kuso sa hangin nga naglagurot, bugnang hangin nga baka panuhot, dughan gahuot tungod sa kalimuot. Dili na gyud masabot bisan pag ikaw magbukot. Dugdo og kilat nga buot mudagkot. Balod nga naay dalang kalagot, mga kahoy nga larot ng gawas ang mga gamot. Atok nga lagpot balay nga buslot. Daghan pang sakyanan nga lungkot ug daghan pang mga aligot-got. Unta kanimo kini mo abot, nga ginayahan imong masabot. Tungod sa atong pagkaway buot, iulbo ang iyang kalagot. Busa ayaw pag-ingon nga wala kay labot, kaya palibot na daot. Kitang tanan, dapat musalmot. Kinayahan nag-anak og kabuktot, nalusaw ang ganindot ni puli ang amaot. Apan dili pa uwahi ang tanan, tinuod nga ang kinayahan na samdan. Tungod sa atong lain-laing binuhatan, nagkadaiyang interes diha sa kagamhanan. Gigamit ang kahog kapalit sa kadautan. Mas tipatigbabaw ang kasalapi kaysa sa kaayuhan. Mga buktod gipantag, landslide ang nahatag. Mga kahoy giputol, baha ang ihatol. Sunog diri, sunog dito, lunog diri, lunog dito. Og uwan mo reklamo, og init mo reklamo, kung sa man jud mo gusto. Pila pa ba kabagyong Yolanda ang mulabay para kita magtinabangay. Waton pabali mo nga magsnow sa Pilipinas, busa kang mulihok. Igsoon paminawa ang damoy-ngoy sa kinaiyahan. Siya naghilak sama sa usa ka inahan. O kita isip mga anak, pinaagi ni ining balak. Unta mahimo kining inspirasyon sa atong pagbuhat o aksyon. Magbilin og leksyon, maggamang solusyon o hunongon ang polusyon. Tagaay gamay atensyon ng proteksyon, timan nga naapay musunod nga henerasyon. O kayaw ihikaw ang ginayahan sa imong ambisyon. Igsoon, ang atong kalibutan usa lamang. Unta kita mag-uban sa pagbuhat o konkretong mga lakang. Lakang sa pagbago o kauswagan. Kalihukan sa pagsilbi sa kinayahan. Alang sa kayuhan sa tanan, gamay pasensya o kinahanglan. Panagiusa o pag-abag hangtod katapusan atong sa aral. O atong tapuson, sa juntay apan kinasingkasing mong kontribusyon, atong masakmit ang lunhaw o maulukon nga kalikasan.